Baitan kinabuhi si Biodo. Mo ni Biodong buhi. Natay anak ko sa. Sana all. May trabaho. Pero nindot sad kay pagkatagaan na sa siyang kuya. Gawas-gawas. Niya akong ngayon ko. Kausar kong ingon. Basta is tangang bulsa. Dahil short pitakam. Punlot na yun kay mahan ko na. Yan, amahan. Wala na yun magminyo ko tro. Pero tilaw-tilaw na lang. Tatanong kayo nga magpangayuan siya na kong. Sabi, ang akong kwartang kinuha sa kong anak sa pitaka. Agay! Ako rin tinghatag dito sa ko ang babae. Siyuko yun ako na. Siyuko yan. Sa yahaya gining Biodo. Ang maayo ni di kita magminyo kay naamatay pamaagi ug unsaon nga makatilaw kita aron di ta malimot sa ato ang kanhing kagahapon. Saan ron akong anak? Pay liwat kini nako ning bataap. Puktit katisuya bung cokok. Nak! Lagan! Oh. Saan ka diyan dali? Dali sa korek eh naguto yo ba? Saman? Oh, naaram di ka rin. Kasi diliguklok ka ng bago pa ko nang mag-ilis ay kay mulakaw. Patisoy naman sa ka. Mulakaw ko sa ulit tawag. Mulakaw mag-date may sa mga uyab ron kay sabot naman amo. Sa ato pa. Naam nigi kay uyab na. Andam nigi ka di ay. Sa dugar. Kanabi. Andam oy. Kana imuhan pa na ko ni mo be. Akong tuyo mo. Ngila kana imong uyab kakita ko sa ligan bigod para sa imong inahan sa una ba na anhing na. Kasaligan akong uyab. Sa siyempre ako ko nang uyab. Sana Akong gisugot. Mo nang kasaligan gina siya. Ikaw ba gani sugot? Uy, Sa ato ka. siya nang uyab nako. Ala, hindi ko cancel liwat ka din ako. sana all. Liwat ko diskarte pero wala ako Oo, naliwat. nasa kana. Sa ka nga. mulakaw ka nga. Mulakaw ba ko? Lain sa kay magkamang ka. Oh, sa dena niya. Nganong kuwang naman sa itong kwarta sa kong pitaka? O, bitay gitawag ta ko nimo. Nari kay kwarta di sa imong pitaka. Hindi, pahingon yung pangutang-utang anak. Karon hingnong kang wananguha. Kita kay kas TV-TV do. Siyempre kay amahan ko kunin mo noon. Kaya nga lang ba dahil manangita ni mo? Natural, manangit kay kung di ka manangit, ang tawag ka na, kawat! Kitarang duha dire nga, kawat! Asa man day tawag ka ng mukuha ka sa butang nga kanang dili mo ha, di kawat na siya. Katawa kay Brep, yung solo ko kong Brep, kikawat na ito ni mo. Dili to kawat oy. Kay wala man ko ning suot sa imong kwarto, diha ra man ko gawas ato. Dili to kawat. Naras gawas, ang tawag ato, ako ato siyang gikuha. Dili na kawat ni ana. Dili na siya Sana kawat. all. Kaliwata gini mo. Karte sa pagkamayuhan mo, 5,000 ang suot sa kong pitaka. 5 na lang nabilin, nawa ang mil. Karte mayuha gini mo no, di pa nimo hotdan. Wala na nimo apilag kuha tong 5. Dili kay lisod kayo wa na sa kay para pang. Di kay, diha ka kay gusto ka makita sa kong uyab. Dadayan na kami. Salon. Dadayan na kami kay. Sige sige. Kaya ko kay Sana all. Grabe kinapay. murag gitilahan sa kabaw. Kaliwata. Yan na ka bay. Sige sige, dadayan na rin siguro ha. Ila ko, di kita mo ila. Kitang ko na. Ayun lang pagmahay. Sana all. Oh no. Pa. Oh. Nay nanawag nimo. Oh. Tawag ka na gikan na US. Sam ka sinilas me. Sinilas na day. Kaya mo gaguka ni. Papa ni mo? Oh, papa ni nako. Mo ni mo uyab dong. Oh, man, uyab nako pa. Ano, kaila mo? Sobra pas kaila. Sana all. Susubos kaila. Wa ka masayot. Oh no. Takor kay ko gasto ani. Isa dako gagas ko. Grabe na ko ginasto ngay ani kwarta. Agay! Kini. Uyab ka din mo ni. Uyab lagi na nako. Day. Hindi ka kagaw anak ko siya. Wala, magbutan niya rin ko. Makaila ko ni mo. Na ikaw, makaila ng di kayo. Uy, naunsa. Oh my god. Sige, kasi mo kwarta sa pitaka. Imo ra day gasto niya? Oh, Sana all. bitawan ako magminyo. Kada
mutilaw ko niya. Ang katong akong tinuot sa imong pitaka, amo siyang ihatag niya. Para nga di na ko maninyo usab. Oh no. Ay, binuang. Iyan imong gihatag na ko, ihagi ka. Oh, Ang iya ding ilibre nako. Katong magsige magpangaon. Ako aras tong kwarta di ay. ang dilibre sa Sana dahil mo siya. all. Adi ka magmahay. Nakatilaw gyapon kasi imong kwarta. Deno. Sa ato ba? Kay kuya mo demo. no. Dato bro mo niya. Tay, dili ka mamahani.